So what's up guys? Balik na ko tanig vlog guys kay Pasko bi aron nawa. Karon guys, pakita na sa inyo mag-celebrate na ako sa Pasko bay. Bali karon kay kapay na tag mga barkada ba kay sila mama rito sa balay, sila babay, video man. So kita ni kanta ni kesta ni dito kay kimanta ka vibe sila ha kay kan nila mga batanada dito ay nga kuan ba. Basta sweet lang mga kuan nito, kanta-kanta sila dito. So kita ni ron sabay tagbarkada ni ligo na ba. Sekarang na naman ang Pasko tos. Sama na to mga kuan ba yung mga trupa gid dari Pabadlong TV. Pero di ta kompleto ron kay ang uban man eh hubog pa kayo. Sabi inom na gabi bay kay na mga palaigit gyud. Ako ani gabi sa iyo tulog gabi. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Karon mo nang karon oh. Still alive kay ni ron oh. Sis. Motoron pakita na ako sa inyo liguanan ko na mo gyud. Mana pinaka secret na liguanan diri guys. Sa ako na mati area na guys. Libre pa ni ron kay wala pa bang kayo na kuan. Wala pa kayo na kuan develop ni diri. Ara guys so. Secret lang kayo ni diri pero kung makita ani sa uban guys manong managhan mi diri ana. Kasi sakad aning gate sunod diri ba. Manang ang makabuluan eh. Nagmay lang gid mga tropa-tropa lang ba. Sa mga guys. Ito sa liguanan na mo. Mga guys, susulit na sa amin guys. Guys, susulit na guys. Binder ay kitubila na guys. Tik-tik nga. Guys, isda rin guys. Gusog ba guys. Guys. Guys, hinay lang mi guys. Kay Ganun kayo mga kuhan ko, delikado kayo ron ba kay Pasko, nagay mga ubog mo itong hinay lang kuhan ba, rice, so sige. So mga to guys, hala guys, mga dagat na nagyanan na mo guys, managyanan sa mong liguanan. Pero amot lang guys, huwag na nagyanan ko dito guys. So mga to guys, hinay lang rin eh, wait lang na kay, nahido sa panahon ba kay, maurog ano. So wala na guys, guys, mga na makita na to guys. Wow naman! Wow! Terus lagi sa guys, terus. Wow! Mana yung mga tagiya dala guys. Oh. Guys. Sunod taran guys. Baktasan pa man na guys pag nirago daw. Baktasan pa na guys kaya lubak-lubak da. Pero kaya na na kay prob. Makita niya mong kon baliganan do na. Pinuon na pinaka secret dire na ligawanan. Kami rin nakatuod dire ya. Jokes! Dira lang jokes ko. Sama to guys, sana may dire guys. Basta na may dire. Tara guys. Basta sagdoyan guys kay para mag-relax dali. Guys, ay tulog-tulog na guys. Guys! Kay ko natulog ba, lagi ko sabay gyud. Guys, ang order ko mga guys. Ano guys, iba ni Jigs TV guys, guys. Pakita natin kan guys. Tintin reveal guys. Ano guys, baon reveal na guys. Guys, botong guys. Wow naman! Wow! Tahu guys, mana guys. Wow! Ano guys, kanan guys. Pingin mong cellphone guys. Manok guys, manok. Ano guys. Ano? Ano guys, kaya guys, minggo plot na ikan guys, kanang nay lupred ya Ay, minggo plot. Minggo plot. Nari kamatis guys. Wala dalawang lupa yung ka. Ada gamay na manabod. Aji gamay Ay, jib. kuhan lumpias. Ko dala bay kay kuan mo gutugod. Gamay lang kayo. Alaga. Taman, Yabi. kaon na mo. Jugjug ba nagkakaon na daw gabi daw, agapon. Kasi mo dong Oh, jib. kami. Ako nagkarit ano eh. Karat yapon. Ha? Jib. Sabaw na jib. Uy, apa to? May bata. Guys, sabaw mi guys, yung manok guys. Ito ang mga... Malak naluto na. Ano vlogger na si Kuan guys, kung share mo din guys. Hugasan ko lang na dahil na. Nagkablaka na guys, ugaw ka nagkamot.
Lugasan ko na nagain ha. Bago na ako sa gisulod sa guys. asin. Mango fruits ni guys. Oh, ano magdalang kuan Jib itong beauty na to, Jib. Wala guba na to bay. Ay, ngayon pa mo kay nasi ko ang itong ilunjo no. Yung beauty niya na dako ba pang kuan yun. Sambot ninyo yun. Ay, na guys. Guys. Tulog. Paano naman day? Ay, di ni Mango fruit. Sa likod. Nasa likod. Ay, nasa lalong. Pintahulon ba guys? Tahunan pa ako. Guys, maning kumpare na ako guys. Nangaling ni guys Sim pagubog ni. Sim pag wala talo guys. Ay namin bagos na guys. Ara guys. Bangos na guys. Mga 2 na kilo. Uling guys. Oh. Sim pagkani nakaamats guys. Guys. Kablo na mga aling gapon. Wow. Guys. Sige be. Nabray guys. Nabray baon na mo guys. Ara guys. Mga jangbod guys. Guys. Jangbod guys. Guys, nabray soft drink sama guys. Ara guys. Sa plastic na. Ay, baso no. Ay, baso na to no. Ara guys, 5 years later guys. Wagaw na aling guys. Oh, nagbabalik na lang ta diri Ano man na pre? Ano man na pre? Ano pre? Anong kulang? Wala hubog na yung kuhan. Siguro uling siguro. Guys. Magpagabait mo guys. Dito na guys guys. Manang ka sample guys. Manang sample guys Na yung mga kuhan na nagkilkilin ba? Molok daw. Stop na siya, stop. Mukha yung mga lamas sa guys. Ba't ka nagbato guys guys Mga diskarte sa away tulo guys Tabla yun. Guys. Yan, duwa ko naman lagi. Yan, bagay na. Dog, tuloy mo kayo bakit tulogod. Guys, minyo kayong blueberries guys. Dili kayo ingon naman guys kay Ay, kuha naman dito. Pundos lang balay kay Pasko man. Kailangan guys guys Tara po daw. Guys, sigba na namang bangon guys kay marag gutom na mga pandito. Kita mo suba guys. Guys, sana guys. Asilan na sulod guys para guan sa gawas guys. Gawa ni mo gamay. So, ginawa na joke na umay Pangilan. Bato gamay na. Punga. Ginawa sa ba? Punga kayo na ba? Bato gagmay. Hello? Bejid. Ano guys, wala maginawa daw guys kay bisig paano ba? So mana guys, binulutay lagi guys. So, puno na yan na guys. Guys, sabaw na mo guys. Bato nga dito. Saan gilang tabaan na guys kana mo? Basta ba? Sa Maloy na. Asa mga tangos. Oo. Siguro din. Siguro yun. Guys, para gani guys. Pilara na guys ay nang Bangos ba hapok? hapok. Tangos kinawon. Silangan. Tukot mo ko basta ikaw mo kang bukog. Kaya nimo. Sara guys. Tara mi dre guys. Sige kami guys. Happy birthday. Ano guys mga kawan ako. You like it? You want this? Tara guys. Libot. Tanang na video guys. Huwag yung naligo guys tao. Pino ko maligo. Kita mo sa kong wig guys. Pakita mo sa nang dugo po ng video ba? Diba po? Ay. Okay guys, dali mi guys kay Skuman guys. Wala bisa akong balay diri may mag-con mi explore mi diri sa kay ano Pasko. Celebrate na daw ba sama ang mga kan ba? Kabalong boys. Gusto na akong boobs boys. Guys, na mga abas na lang guys, mga kan guys, mga yab nila guys. Yan, guys. Hey, what's up Manega? You want this? I'm so rich. You want this? Do this. Ano ba to? Di ba? Ewa.
Sige daw, berbeda. Bakit ito mo kaya niyo? Yung mga taling i-save na lang. Guys, abas guys, boy ikil guys. Bagday kayo guys. Obya okay, matulam-tulam na ato ya. Tango na amo guan. Sinta bini sentral lagi na. Guys, bagday na may yuna mo guys, guys. Ano yan guys, oh. Ay, mati soy guys. Away to. Tulo guys. Ay guys, kan guys, with ma pan-pan na kuno header guys, guys, tanong gigs. Ala guys. Ala si Master karon. Bangon na mo drone. Pag may email na joke. Kaya Kami nga to. guys. Tuloy na tayo. Mana sih kan guys, mana yang migo natin nakakuan guys. Kaya guys, ara guys, yan guys. Di na mau guys guys, kini guys, mga guys. Ano to? What's up eh? Gila gabi eh. Gila ustaz. Tim lamig, Miss Lisa, ang gichat kay Sa to, Mr. man to, Mr. Pre, hehehe. Oh, kargadog chat niya gabi ba? Ang chat niya kargadog hehehe. Hehehe. Ano? Tulog lari EJ bay. Kanta ko. Kailangan silpon ba? Anak na magalit bay. Silpon, anak na silpon bay. Mura kaso nagtagak. Nag-aalan ako siya. Uy, tulog ko hindi ka na. Nakalaka pa may dali. Abit ko dyan. Dyan abit gabi kay kuwan daw. Chat mig kuwanta. Balik ka ikaw. Balik kami. Punador, tagabi, punador. Kanta-kanta milaha. Balik ka ikaw. Balik ka ulan. Balik ba, ulan di sa kuwan. Poblasyon ba gabi Yawa ra. Wala lang gabi na ako sa dito. Wala na. Ulan sa poblasyon gabi Bila ko alam kung kayo. Mga kuwan ba? Unsay mga kuwan na to? Mga reaction na which is siray ba? Mana cheeser guys. No reaction. Sige daw. Reaction gani? Mana yung master guys? Mana pinaka-master na mo nabukang na. Ang original na rin to, kuan ba na? Matulog ba to? No. Natay kuan ka may ayos gid ba ila ba? Ayaw na. Okay ra. Mata dulong mata. Margarita dayan. Okay ra de. Si Margarita. Ara. Ay jibo. Wala man na. Oy kanang kan man siya. Di mo maklaro pud. Kana guys, ayaw wala na guys. Katubig na ni guys. Tigas na tubig Ay guys. prank na mo sila ba na? Inom ka ka sa gani. Ano inom ko? Dili. Kala ising dito na ising to. Sige. Sprite man na. Ato dai gadi ay. Sprite ba? Klaro magyapon sa Facebook na sige kag-comment itong chat dito. Gani. Wala. Ising ito lang na. Oh, di mo mag-viewers sa nagyapon. Ha? Sige, kat. Ay ko gani joke. Anak ni Cristo ning siya ug mojito. Wow naman! Wow! Foto pinaka-page na. Happy me. Tara isa. Kini guys. Tulog dito sa bahay. Sige daw. Lamat na. Lolo. Manila may si Margarita di ay. Lala. Tigari. Oh, goodbye. Si matulog. Pagtingin na guys, para pinakapagting sa mga ikan guys, mga guys. Para pinakatisoy guys. Pero Guys, balik na gini guys. Managid guys. Pero pa naman ang Pasko guys. Nabay kana niya guys. Nabay mga pasabog niya daw. Ang dawit tumayo pa dahil medaya kanang kaban ako guys. guys, so maayo niya. Mayo Jib. Ayan Jib, pagpuyo na Jib. Kaya pandaman doon sa niya. Mayo. Maayo mi guys. May dora. Ibaday mo na ako guys kay ayun yan pasabot sa crossing code. Tara.